Isda nga inani kadako mo ni ako ipanghatag og ako'y mudaog og presidente. Mo na ako i-promise ngani lang kadako. Ingani nga isda. Pantat ba? Kaning pantat nga isda. Naara man ang mapalit na sa Carmen. Manghatag ko og kaning maong mga isda. Ingani ra kadako. Ingani oh. Ingani igo ra ni sa mga Pilipino. Kay ang mga Pilipino gutom, mao ra nagikinahanglan nila. Wala na naingon nga mga bright sa padiha. Ingani ra kadako. Ingani kadako nga isda pantat. Mao ni ang akong paliton. Kaning pantat igo na ni sa bawat pamilya sa mga Pilipino, tibuok Pilipinas mangumpra ko ingani ra kadako. Ingani ra gyud. Ingani oh. Ingani ba? Ingani kadako. Mao ni akong i-apod-apod didto sa mga Pilipino tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, maghatag kog pantat o ngani kadagko. Akong ibahin-bahin kani ngani gagmay, ngani kadagko. Mo na akong ipanghatag sa ilaha para dili na sila magutom. Kay ako pobre ko gikan, nakahibaw ko aning kahimtang sa pobre kang walay masulod sa tiyan. Ingon ani ra gyud kadagko nga isda akong ipangapod-apod. Mo ni akong itan-awon, ipamutang diha sa ilaha aron mga busog sila, wala na problema. Wala na kawat, wala na mga krimen, wala na tanan. Kay nga naman busog man mga tao. Ingani ra kadako, ingani ra nga isda. Mo na nga ngani gyud ka isda. Utok, yes, Ginoo ko kaning di man utok yun, diri, kasing-kasing, ayaw magtuo anang utok ang gamit sa pagka-presidente, kaya tawa man tayo utok, ako ako'y utok, pero na ako'y kasing-kasing, kay bawa ko nga na ay ginuupod, mo ni nga isda, nga nani ra kadako ang kinahanglan gyud sa mga Pilipino. Now karon, kining mga isda pwede nila isugba, pwede po nila sabon, para ipakaon dito sa ilang mga anak, aron mga busog pod ang ilang mga anak. Nya kining isa ilang sabon pero gamayan ra gyud nila og magic sarap. Kay nga naman makalabad sa ulo ang magic sarap. Lisod kay ning magic sarap. Mo ni nga kinahanglang kontrolon gyud nila ang pagbutang sa magic sarap. Timan-an ninyo nga kinahanglan sugba og sinigang. Unya gamay ra magic sarap para hinay ra kaayo ang impact sa inyuhang ulo. So mo rin duha timan-an. Mo so simple ra gid kaayo ning problema sa Pilipinas. Mo ni nga kani mga tawo nga wa magsalig sa ako, makatawar ako. Pero sige lang kay usaon nya na man gid na kay di naman gud tay uban nga kini gitawag nato og Filipino crab mentality. So di sila kadawat ba nga ako gikan sa kapobrehon mahimong presidente dinhi sa Pilipinas, pero maunay ako mga panglantaw hinaot paunta nga suportaran ko ninyo kay karon ako way lain gyud dinhing tawo sa Pilipinas ang makasulbad sa kawadon kundili ako lang. So mao ni ilang timan-an ha, kining isda ra gyud ang gikinahanglan no. Sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.